Nagpagawas na ang Cagayan de Oro City Water District og abiso daan ngadto sa mga residente sa syudad nga magpundo na og tubig human nga posibleng mahinayon ang giingong water cut-off ugma April 13. Ani ang report. Nagpahimangno karon ang Cagayan de Oro City Water District pinaagi sa kasamtangan General Manager nga si Engineer Antonio Yang sa mga residente sa District 1 ug 2 nga karon pa lang magpundo na daan og tubig. Kini pinasikad sa deadline sa Cagayan de Oro Bulk Water Supplier Incorporated Concobi nga water cut-off karong Sabado, April 13. Matod sa COWD nga dili pa nila masiguro kung mahinayon pagyod ang pagputol sa Cobi sa linya sa tubig. Busa, mas maayo nga makapangandam ilabi na sa mga apektadong residente sa unom ka mga barangay nga mao ang Carmen, Patag, Kauswagan, Bayabas, Bunbon ug Bulwa. Apektado sab ang Aluba ug Mandumol sa barangay Makasandig, Kamamanan, Lapasan ug bahin sa barangay Gusa. Maximum of 1 day nga mawala kay atong pag-transition gikan sa supply sa Kubi ngadto sa supply sa mga lain-lain nga mga bulk water suppliers dinhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Gani pipila sa mga residente sa Makanhan sa barangay Carmen, iya-iya na sa pagpundo og tubig. Nanalo jud ko kay in case of emergency og matinuot, at least aware na nakabantay na tadaan. Pero ang mga water jug amo nang gipanudlan na in kaso pod makakaligo ang pud namay atabay. Na atabay sa okay ra pod pero may ito di maputlan. Kanang pagpangandam sir, kay maminti man na pero mas mayo gid unta nga masitol ni siya sir nga dili gid maputlan sir. Kay lisod gid baya tayo kung way tubig. Sa kinatibuk-an, moabot sa kapin 140,000 ka mga pamilya ang maapektuhan sa water cut-off. Hinoon, pasalig sa buhatan, nga aduna na sila'y naka-standby nga laing bulk water suppliers. While ga transition pa kita kay pasalig naman kani sa atong mga existing bulk water suppliers, pinaagi lugar sa paghangyo ni Mayor Clarix Uy nga sila ang mupadayon sa pag-supply sa kulang nga tubig nga mawala kung ugali pagaputlo na sa Cobi ang ilahang supply ngani kanato. Karon, nagpadayon pa ang negosasyon sa COWD o Cobi aron maresolba ang ilang isyu sa giingong utang sa COWD nga miabot na sa kapin 426 million pesos. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.